Hello, mayong udto. Hello, Day Jerlyn. Dong, mayong buntag. May buntag, mayong udto. So, atong gibisita dire guys, no? So, atong gibisita dire. Kay nag-atop naman day sila. Sa balay nila ni Ate Jerlyn. Tara. Tor! Ba't nag-atop na mo? Asa madapit pa dong balkon na ni Tor? Dito ko kay Pawon kan. Kari dire. Okay. So muna ni guys, no. So update ikaduha ka adlaw ron. Ikaduhang kaadlaw sa balay nilang Ate Jerlyn, no. So nag-atop na sila si Kuan, Kuya Victor. So muna ni guys diri Mura magkapos ang sin. Ha? Bubo man ang iyang awel. Ha? Sanipahan po ni Chor. Ikaw. Sanipahan lang ni nato pag mga usa ka pligo siguro magkuha na nino. Ha? Ano ba? Oh, palibot. Duha Wala ko play do. Sa mga media lang. Masag media lang. At least ang ngayon sa tanaw na sanipa. So mo ni siya dire guys, niya kana dire adapita guys. Ila pa nang kuan og hollow blocks dia. Then ngadto ang balkon. Ito ko na to. Ngari ang padong kusina. Ang niyang kuan. Sige. Magulobe, no. So mo na nilang balay, no. Nilang Ate Jerlyn. So bisita ta diri Pila man kasi nimong na kuan? Kuan. Sa balkon. Ito ano ito. Kuan ang balkon 5. 5. Bali tulora. Ang sa balkon tulora ka sen si. Bali 4. Kibali ang 8 na po. Tapos ang size Ang J's kuan duha. ang Jace duha. Tulo. Tulo ang Jace. Kibali 13 na ka sen ang gi kuan dia. J's na tong tulo. Okay. Parang adto. Nya ang kuan, ang hollow blocks kung sa may sulti dito lang Brenda. Ay deliver. So mo ni guys, no. So ang atong materials na gigamit diri guys. Utang ni kanang sen, utang ni ang wala nato utang guys kinirang kahoy. Ato ning gibayran 9,000 kapi ni. Tapos kaning sen, lansang, hollow blocks, simento, kabilya, utang ni nato, no. So salamat kayo nilang Brenda Torijas Adolfo, no. O ni Jigjig Adolfo kay gipautang ta nilag material. So ang among sabutan ni guys kay bali duhaon ni namo kahigayon, duhaon ako kahigayon pagbayad ni guys, no. Ang kaning kuan utang namo sa materials. So kibali 2 payments ni guys, no. So muna ni ilang balay. So nakaatop na si Kuya Victor. So karides ubos guys mo ni ilan ning kuanan og hollow blocks diha para kuan ngari di pod ang balkon. So may extension pa silag balkon diha, no. So mo ni dire. So update ni karong adlaw guys, ato na ning ngari karong udto kay pa may trabaho. So gidalikyat lang ko dire guys kay mulakaw magumi unyang hapon. So mo na ni guys ang update sa atong balay nilang Ate Jerlyn, no. So are. Ate, mayong hapon dia. Hapon. Unya sa may ka sulti mo ate sa ilang balay nga kuan. Salamat nga gi balayan nimo sila. Tabang nila. Mao gyud, no. Kontra sa una no, nabanghirig ilang ba? Na, trapara na ilahang ko ng tao na eh. Lang bungbong. Bungbong. Tong sa una trapal, nagbanghirig pa yun, sako daw kuan, sako ilang gibungbong og trapal, no. So, hello te. So wala ni dia guys. Sa ato na pasugdan nilang balay, no. Lodi nang kay dako god. Gigo ra pud nga balay guys. No? So ngarita diri silang Jerlyn. So diyan naman day simento. So diyan naman tay simento, no. Hey. Hello. Hi man si imo ba na day? Hakot sa. Okay. So ngari lang ko, dalikyat lang ko diri sa inyo ha. So thank you kay sa inyo. Okay.
Guys, ulit na ta guys. Igoratan indalikyat diri sa ilahan no. Ato gi bisitahan og kuan diri sa nagtrabaho sa balay. Ulit na ta guys. Ate. Oo. Salamat sa inyo, salamat. Thank you.